Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan, kumusta og mayong pagpatalinghog anatong tanan sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kini nausab ang usa ka taknang tulumanon ang mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Og kini karon ang inyong igsuon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-uban kaninyo sulod sa usa ka takna nga mga paghatod sa kamatuoran nga mo'y magadala kanato ngadto sa hingpit nga kaluwasan. Mga kamaturan nga gitudlo kanamo ni Master, amo sa padayon ang pagpaabot diha kaninyo. Mga kamaturan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung aduna may mga basahon o mga referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O kining maong programa padayon nga inyong mapaminawan o mapatalinghugan dinhi ning maong sibihan sa RP Indixki o Teleradyo Cagayan de Oro City, mga kaigsunan, matag-adlaw kita nga Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Live usab sa Facebook ang atong programa, mga kaigsunan, o makita usab sa Parasat Cable TV sa TV5. O usab masudong ninyo ang programa namo sa YouTube. O dinhi usab nining maong sibihan sa RPN DXK di Dipolog, mabati usab ang programa sa PBCM. Matag adlaw gyapon nga Domingo alas 6 ngadto sa La City ang takna sa kagabhion. O sa gyapon live gyapon sa Facebook, mga kaigsunan, kining atong programa. Og dinhi usab sa RM Index DR Dipolog mabati usab ang programa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og ang programa sa PBC nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kinis 23 or 24 na ka mga radio station Visayas og Mindanao, mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaudtohon. Dinhi sa Toledo City sa DYHR Shine Radio alas 6 ngadto sa La City ang takna sa kabuntagon matag-adlang Domingo. Dinhi sa Butong Pinamungan, Cebu sa DYRR Radio natin alauna or alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon matag-adlang Domingo. Dinhi usab sa Surigao City sa Rail Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Bayogan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kabuntagon ug pasubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion matag-adlang Domingo. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi usab sa Valencia sa Radyo Komando DXRC Radyo Komando alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Dinis Malaybalay City sa RM Index MB alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon og mabati usab dinhi sa ilang FM station sa Valencia sa samang oras. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa RM Index PR ala 1 ngadto sa launa imedya ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Calamba, Misamis Occidental sa DXMM-FM alas 6 ngadto sa La City ang takna sa kabuntagon matag-adlang Domingo. Dinhi usab sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa DXRIO Radio Ultra matag-adlang Domingo alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Cabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa Waikurat FM, Bay Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Kumusta sa mga PBC Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Ug dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag-adlang Domingo. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. O ang mga pagpangumusta sa tanan ng mga kaigsunan nga nagsunod, labi na sa mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika, nila ni TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson sa New York City.
ni Sister Rachel Barbosa sa Moramos Graham sa Oklahoma, og aniya usab sa West Virginia, sa Maryland, sa Alabama og sa Tennessee, United States of America, nila ni Juanito and Justina Amaquiton Hermias family. Ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charmenia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, og ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasudong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. Tungigso, Ambrosio Verano and family, ato sa bigson, Engineer Brother Derwin Mangalos, og siyang pamilya, ingon man Brother Proylan Nanjina Pacturanan Mangalos, Dennis Claveria, og ingon man ni Brother Cristel and Angeli Mangalos Carrion, usab nagapatalingog. Dini usab sa buton ng atong igsoon, Brother Demetrio, og ni Marina Hubay Campado, nagasudong usab sa atong programa. Igsoon nato din sa Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jirid Kila, og imong sa imong pamilya, nagapaminaw usab. O gingon man, ang mga kaigsunan sulod sa BBCM compound, labi na sa kaubang ministro, Brother Hermogenes Macarayo. Ato usab nga gitimbaya ang usa sa atong listener nga mao ang presidente sa Farmers Association sa Sitio Mandang Isiao, Upper Hasaan, Misamis Oriental, ni Brother Limuel Resimilia, uban sa iyong pamilya. Kamong tanan karon nga nagapaminaw, nagasudong kanamo, dili na kamo mausa-usa namo sa pagtimbaya, pero kalakip kamo sa among gikumusta nining higayuna. Apil ang mahigala nato nga mga salesman ang nagapaminaw og nagasudong usab. Og nining higayuna ihatag ko kamo sa kauban nga mga ministro o magwawali o ibanghilista nga magapaila silang kaugalingon. Mga kaigsunan, kumusta? Kini na usab si Brother Debs Rizaba, makigkauban kaninyo. Nining atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Makigkauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. O karon sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa kauban para itong mga ministro o ibanghilista. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan o mga kaigsunan? Sa gihapon, kini ang igsuon, Ebanghilista Brother Ronald Kanyaman, katambayayong usab karon sa pagtuon sa mga kamatuoran nga among ighatod na kaninyo. Og sa dili paglakan, ihatag ko pa kamo sa pagpailapa sa kauban pang Ebanghilista o ministro. O kumusta usab kaninyo mga kaigalaan ug mga igsunan, kini karon yung igsuon Brother Robert Consad nga may usa nga makiguban sa pagtuon nining usa ka tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O karon sa pagpadayon ihatag ko pa kamo sa usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Ug ako lang magpagpangumusta sa tanan natong mga kaigsunan sa pagtulon PBCM sa pagsuporta ning atong programa mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Ug nini karong higayon na mga kaigalaan magisunan, ako kamong yatag sa kauban nga ministro aron sa paghisgot sa maong tema. Nini higayon na mga kaigsunan o mga minahal nga tigpaminaw, dili namo gyapon o dili gyapon nato makauban ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, at the same time Chief Minister sa pagtulunan sa PBCM, tungod kay aduna siya importante nga giasikaso busa kami lang gyapon ang gitahasan niya haron sa pagpadayon sa pagtuon sa mga kamatuoran o sa mga pagtubag usab sa mga kakontra sa kamatuoran dinhi sa pagtulunan sa PBCM nga moy natigayon ang kulo-kabildo tali kanamo nga mga ministro sa PBCM ug dining pastor sa Sabadista nga mao si Mitchell Bindilio. Og niadtong milabay nga Domingo mga kaigsunan sa among programa din among gitubag ang iyang mga pangataki dinhi sa among magtutudlo nga di niya tuuhan og sa iyang mga kauban nga mga texter og caller nga among gipaila nga moy katumanan sa Espiritu Santo, may question og dita mo ila. Ang problema lang kung sa atong pagsupak nga dili na nahisubay sa hustong pamaagi nga nasa pamersonal unya mohimo natas mga pagpamulong dili na uyon sa kabubuton sa Dios sama sa mga pagsulti og mga malaway og mga binastos. Nakaron sayang pagpaminaw tungod kay do nalagay gamay nga problema siguro sa atong linya nga dunay porsyon nga mo explain kita nga maputol iyang gilaras tanan nga wala kuno niya tanan masabti kaya nga to kunong programa puros kuno putol-putol bisan pipila lang ka punto unta ang adunay dili mabati ang audio dito siya namugat nga puros putol-putol atong paminawan para nga kamo sab nga mga tigpaminaw mga bati ninyo kun unsa ang rason nining pastor sa Sabadista nga mao si Mitchell Bindilio ug usab matagad nga atong matagad usab nga ang atong kahimanan nga continuous kay kuskugi po dili sa mubantay pero ang gibantayan katulang
wala ba masubay na sa kulo ka bildo tali kanamo dinhi nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM? Atong paminawan. Ano ya? Atong pasalamatan atong sa tibayaon ng atong mga higala nga mga PBCM. No, nga ato po ning giapel kay ila man po tang giapel pud permi pero dili sa lang siya lang mga musya mangusta nako. Nga ila usab nga masabtan ang kamatuoran nga atong gipasabot dinhi nga og ang mga texter nga ila pong dawato ila pud untang madawat nga ang mga texter nga nang naana po to dito yung mga butakal baso na mo pag wala na po yung butakal ron no kay naana po yung butakal ron wago tayo mahimuan hi friend nya ilang audio gani haga putol-putol mana nga salamat nga atong gipaminawan gyud unta pero wa gyud nato nakuha ang klarong kuan kay puros putol-putol atong gipaminawan gyud unta pero wa gyud nato nakuha ang klarong kuan kay puros putol-putol Okay. Nabati na to nga gilaras na tanan Brad Diver, no? Brad Rini, Brad Ronald, Brad Robert, puros kuno putol-putol. Tinood lang, doon na mga punto atong napalong lugar ang audio. Pero dili, Mga porsyon. portion lang. Pero dili, tanan nga puros putol. Pag gamiton ko ng puros putol-putol, mulag tanan na. Purod Nalaras na tanan. Nakaron. Matod pa niya, pasalamat siya. Pasalamat yun ka, kaya kung wato maputol, dakdakan ra ba ka nako, atong explanation ako. Uwaw ra mo to para nimo. Nakaron, atong ipabati, pagsunod, mga higalag, mga kaigsunan, kining mga conversation po niya, yung mga cooler, kinilaging mga cooler niya nga hilabihan pod ka lawayan pod nga matod pa nga among magtutudlo lagi daw nasa sistema sa pagkabutakala matod pa ni Bendilio nanawagan nga amo kunong tubagon kining mga texter ug mga cooler nga niingon dire sa among magtutudlo nga butakal atong paminawan. Nga dapat iya pong patubagon tong na nag-text dire nga katong mga butakal katoingon nato mga butakal nga dapat iya pong patubagon tong na nag-text dire nga katong mga butakal katoingon nato mga butakal Okay? nga dapat Ato nang tubagon kanang inyong conversation, kanang imong conversation sa imong cooler nga tubagon gikan na sa imong mga texter pero sa tinulog ikaw man nag-una-una ana. Tungod sa paggamit nimo sa termino dinhi sa among magtutudlo by door. Gidriban sa imong mga texter pod pareho nimo kabuot. Gigamit ang pong butakal. Nakaron matud pa nimo Bendilio nga awaton ba daw ang pagkabalaan nga ang among magtutudlo yun sa man mga pagkabalaan nga daghan man naglumpong mag-asawa. Atong paminawan kay diha mo mutikang sa among pagtubag kun husto ba nga kun ang Dios mga asawa o daghanon man niyag asawa, mawala ang pagkabalaan. Unya ni question ka, bawsan ka na kog question og makatubag baka. Kaya kanang imong question, tubagon na namo. Atong paminawan ng imong pamahayag. usa to ang ipaawat sa Dios ang pagkabalaan. Balaan din nang naglugpog babaye. Unya Dios pa. Balaan din nang naglugpog babaye. Unya Dios pa. Okay? Asa man mabasa sa Biblia nga ang pagbato, ang Dios pagbato og daghang babaye balaan na. Okay. Asa kuno, atong nabati, asa kuno mabasa sa Biblia nga ang Dios magbaton og asawa balaan na. Tubagon na namo. Pero ang balos na kong pangutana, asa po sa Biblia nga kung ang Diyos mga asawa, mawala ang pagkabalaan. Tubagan na niya, nagsunod man ka sa programa. Nakaroon tubago na to. Ang iyang giingon, mawala day kuno ang pagkabalaan, o balaan ba day kuno kung maglumpong og asawa ang Diyos. Imananta mga higalag mga kagsunan nga sa among dapit, nagpailami sa katumanan sa Espiritu Santo nga Dios nga magpakatao, mao nga mong magtutudlo. Sa niabot nga information niya, doon na may asawa ang among magtutudlo, namo na gidinay, bisan paganig among inog, daghanon man nato na, kay Dios man among pag-ila, gid na masuod sa among hunahuna nga mo question mis among magtutudlo, kay Dios man ang among pag-ila. Ang mo question kadtong, way pag-ila, ug way pagto, sama ni Mitchell Bendilio, ug sa iyang mga texter, ug sa iyang mga cooler. Karon, Brad Diver, magisgutag Dios, Brad Diver. Sa Biblia, unahon na to, si Hioba ba, mamaning amahan? Kini ba si Hioba, mabasa ba sa Biblia nga siya Dios, unya, gigun po siya nga
hari nga walay katapusan, Brother Diver? Atong pagkabasahon, Brad Ron, din sa Jeremias, Gis, atong i-flash. Atong i-flash sa screen para no? makita po sa mga nagsunod nga nagtan-aw nato dinhi sa YouTube or sa Facebook. Oo, nag-iingon. Apan si Huba, mao ang matuod nga Dios. Siya mao ang Dios nga buhi. Ug ang hari nga walay katapusan sa iyang kasuko, ang yuta mo kurog, ug ang mga nasod, dili makapabilin sa iyang kasuko. Busa si Hioba sumala sa nabasa, Dios og ang iyang pagka-Dios, matud pa siya mao ang Dios nga buhi ug ang iyang gihulagway pod hari pod siya, Brad Diver. Oo, walay Hari nga walay katapusan. Karon, Brad Rini, Oo. kini si Hioba nga Dios nga buhi o gingon pod nga hari nga walay katapusan. Gitawag ba pod sa Biblia si Hioba nga Dios? Gitawag ba ni balaan sumala sa nakasulat sa Biblia, Brad Rini? Gitawag na si Ginong Yuba og balaan. Ato gyapong i-plus sa screen ang atong pagabasahon. Anya dinhi brother ni dinhi sa Isaias kapitulo 6 bersikulo 3 og ang usa misinggit sa usa og mingon balaan. Si Yuba sa mga panon ang tibok nga yuta napuno sa iyang himaya. Busa ang Dios nga si Hioba nga matud pa Dios nga buhi og hari usab nga walay katapusan, sa Biblia giingon usab o siya gitawag balaan. Balaan nga Dios si Hioba. Brad Ronald, atong susihon sa Biblia nga si Hioba nga nabasa nga Dios nga balaan, siya ba'y naghatag og sugo ngadto sa iyang katawhan nga mga sawa ang lalaki unya mamana ang babae sumala sa Biblia? Naghatag yun og sugo ang atong Ginoong Hioba, Brad Ron. Ang puriba akong pagabasahon, ipabor ako sa Biblia nga SDA Bible. Dinhi sa nakasulat sa Jeremias kapitulo 29 bersikulo 6, inguniin ang atong mabasa. Mga sawa kamo og mga anak kamo og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae og papangasawa ang inyong mga anak nga lalaki og papamanaha ang inyong mga anak nga babae aron sila mga anak og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae og dumaghan kamo didto og ayaw pag ipapuo ang inyong kaliwat. Busa matinaw sa gibasa mga higalag mga kaigsunan nga ang Dios nga si Hioba nga balaan nagsugo sa tao sa lalaki nga mga asawa ug sa babae nga mamana. So walay mabasa sa Biblia nga ang Dios nagdili sa pagpangasawa. Nagsugo siya ngadto sa katawhan nga mga asawa ang lalaki ug mamana ang babae. Kung sa Tagalog ni puros man ni asawa. Babae ka, mga asawa ka, asawa man ang tanag, tawag sa lalaki. Pero kita sa ato ang pinulungan nga Cebuano, ang babae, bana ang tawag sa iyang partner. Dakaron, ang katawan sa unang panahon, mga higalag, mga kaigsunan, diha nga nangalagad kang Hioba, nga gisugo pod ni Hioba. Kini si Hioba, Dios ni siya, ug balaan pod siya. Nagsugo sa tao nga mga asawa, ang lalaki, ug mamana ang babae. Unya sa iyang katawan, dunay gibutang ang Dios nga hari nga mo dumala sa iyang katawan. Kining hari hari nga yutanon. Pero ang Dios pod hari, pero hari siya nga langit nun. Unya dunay instruksyon din ang Dios ni anang hari nga iyang ibutang sa iyang katawan nga kana dili pod gikan sa dumuluong nga kaliwat kun dili diha ra gyud sa igsuon nga lalaki sa katawhan sa Dios. Unya may instruksyon pod nga dili ni siya magpadaghan unang-una sa kabayo og dili pod ni siya magdaghan og asawa. Basahon ko, kay pabor ko naman ang Biblia nga SDA Bible. Ipabor ni sila. Kining akong pagabasahon. Gikan sa kapitulo 17, ngadto sa versikulo 17 sa Deuteronomy or Deuteronomio akong pagabasahon ingon ini. Kung mahiabot ka na sa yuta nga gihatag kanimo ni Hioba nga imong Dios og magatag-iya niini og magapuyo niini og moingon magabutang ako og hari sa ibabaw nako sama sa tanan nga mga nasod nga nagalibot kanako. So dunay hari nga igabutang sa Dios diha sa tiliwala siyang katawan. Sa 15, sa walay duha-duha igabutang mo ang hari sa ibabaw mo nga pagapilion ni Hioba nga imong Dios gikan sa imong igsuon nga lalaki nga mo'y imong ibutang nga hari sa ibabaw mo. Dili ka magbutang sa ibabaw mo
og tao nga dumulong nga dili imong igsuon nga lalaki ni gawas na nga dili giday pwede nga magbutang og hari nga dili sakop sa katawan sa Dios og katong dumulong sumala sa nabasa. Atong ipa-display sa screen, no? Atong i-display ang 15 nga gibasa ko, isunod lang nato sa pagpa-display, Oo, isunod nagsunod lang. man eh. Oo, isunod Karon natin mao na sila. siya ang na-display sa bersikulo 15 nga dili ang hari nagagikan sa mga dumuluong nga katawan kun dili diha ra gyud sa igsoon nga lalaki sa katawan sa Dios sa 16 atong i-display. Akong pagabasahon gingon. Apan dili siya magapadaghan og mga kabayo alang kaniya katong hari lugar nga gibutang niya sa katawan sa Dios, hari nga yutanon. Ni pabaliko niya ang katawhan ngadto sa Ehipto aron sa pagpadaghan og mga kabayo. Kay siyo ba nag-ingon kaninyo dili na kamo mobalik pag-usab ni anang dalana. So mao ni siya ang dugang instruksyon nga kung may hari diya sa katawan sa Dios, dili siya gikan sa dumulong, unya di pud siya magdaghan daw og mga kabayo. Hain pa ang gihatag nga instruksyon mahitungod sa hari sa katawan sa Dios, hari nga yutanon atong i-display ang bersikulo 17 sa Deuteronomio kapitulo 17. Akong pagabasahon gingon. Ni magadaghan siya og mga asawa aron ang iyang kasing-kasing dili mubulag ni usab siya magapadaghan pag-ayo alang kaniya sa salapi og bulawan. Busa matin-aw sa gibasa ko sa hari nga ibutang sa Dios iyang katawan dili di ay magdaghan og mga asawa sumala sa pagpahayag sa Biblia. Pero ang Dios naman antang nga nagsugo siya sa pagpangasawa sa iyang katawan nga mga lalaki o pagpamana sa iyang katawan nga mga babae. Nakaroon pangutana naman Brad Robert sa Biblia. Kung ang Dios nagsugo sa pagpangasawa, kung dunay managdili sa pagpangasawa Brad Robert sa Biblia, kinibay sugo gyapon sa Dios o dili? Niya bretron, atong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 3. Pero ang Biblia nga akong pagabasahon kining may tatak SDA kon Seventh-day Adventist. Pabor nga gyapon sa ila. Biblia, ito'y pabor sa ila. Ingon nini ang nakapahayag. Ug ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaulihang mga panahon adunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga espiritu ug sa mga tuluhan sa mga yawa. 2. Pinaagi sa mga pagminaot sa mga taong bakakon kinsang mga kaisipan nangapaso nga daw pinaagig binagang puthaw. 3. Ngan managdili sa pagpangasawa o magapilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios aron nga uban sa pagpasalamat pagadawaton nila ang nanagtuo og nahibalo sa kamatuoran. Busa sa gibasa sa kaubang ministro gisusita, ang Dios nagtugot sa pagpangasawa, pero ang managdili sa pagpangasawa sumala sa gibasa gipangutandag iya ba sa Dios? Ang tubag sa gibasa dili di ay iya sa Dios kundi iya day kini sa yawa ang managdili sa pagpangasawa. Karon sa pagpahayag sa Biblia nga atong nabasa. So ang kang bindiliw lang kining pastor sa Sabadista, akon mangasawa ang Dios labi nagdaghan, nawala ang pagkabalaan. Unya niintra dayon ang mga pagyaga og pagbinastos nga gi-address nga matud pa sa mas butakal ang among magtutudlo. Pero sa gibasa ta gikuha sa natong sistema sa kang Hiyuba nga balaan siya, Dios siya, nagtugot sa pagpangasawa, nagsugo sa pagpangasawa. Pero ngadto sa hari gingon lang nga usar gid ang asawa, di pwedeng daghan. Nya atong gisusi nga kung magdilik pagpangasawa, dili iya sa Dios kundi dili iya na sa yawa. Karon, Brad Deber, kung mag-iskot tag balaan, mao man ang Dios, nabasa nato sa pagpahayag sa Biblia, Isaiah 6:3. Gawas sa Dios, Brad Deber, nga giingog balaan. Naaba sa Biblia pod nga alagad o sulugoon sa Dios nga giingon pod o gitawag pod og balaan sumala sa pagpahayag sa Biblia, Brad Deber. Naagid bradron atong pagabasahon dinhi sa buhat. Ato pong i-plaster gapon sa screen ang imong pagabasahon. Buhat 3 bersikulo 20 ngadto sa 21 atong ipapabor bradron silahang kaugalingong Biblia. Pabor gapon sa iyang Biblia. SDA nga Biblia nagaingon. Og aron iyang ipadala si Hesus ang Kristo nga gitagana alang kaninyo. 21. Siya nga kinahanglan paghawiran una sa langit hangtod sa panahon sa pagtumana sa tanang gisulti sa Dios. Pinaagi sa baba sa iyang mga
balaang propeta sukad pa sa karaang kapanahunan. Brother Eber, gawas sa nabasa sa Biblia nga ang Dios gitawag balaan. Kinsa pa sa Biblia, Brother Eber, ang gitawag balaan? Mga balaang propeta sila, Brad Ron. Sa to pagawas sa Dios, hasta pod ang mga propeta gitawag og balaan sumala sa Biblia. Propeta or manalagna. Karon brother, ni kinsa ba ang usa sa manalagna nga atong mabasa sa Biblia nga sa pagbasa ni Brother Eber gitawag kinig balaan? Ang usa sa mga manlagna brother ron mao si David nga siya manlagna o propeta. Dini sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 29 ngadto sa 30, ang akong pagbasahon is the Bible. Mga igsoon, sama sa ligon ako makasulti kaninyo may tungod kang David nga patriarka nga siya namatay og gilubong og ang iyang lubong nagapabilin pa man gani kanato hangtod dining adlaw karon. Og tungod kay propeta man siya, Si David. si David, og nasayod nga ang Dios nakahimo kanyag pinanumpaan nga saad nga usa sa iyang mga kaliwat palingkuron sa Dios diya sa iyang trono. Busa, ang propeta nga atong gisusi, usa sa propeta sa Biblia mao si David. Sa to pa si David nga propeta, balaan usab sumala sa pagpahayag sa Biblia. Kay gibasa ni Brad Deber, ang 20 20 ngadto 21 sa buhat nga ang mga propeta balaan. So si David kay propeta siya balaan. Atong susiyon karon kung kini si David nga gitawag propeta ug balaan usab nakatuman ba sa pahayag sa Dios nga magbaton lag og asawa na kini si David gawas nga propeta hari ba di? Na atong susiyon kun wa man siya makatuman sa istorya, gipakasala ba sa Dios si David? Ha? Ato nang sayron. Karon, Brad Robert, kini bang bala ang propeta nga nakasulat sa Biblia? Kini ba'y gipahayag nga patuuhan ni siya, Brad Robert, o dili? Patuhan gid Badron. Niyang pruiba kong pagabasahon di sa ikaduhang Kronikas kapitulo 20 versikulo 20 ato lang gihapon pabor sa Bibliang SDA kon Seventh-day Adventist nga Biblia. Okay. Ingon ini ang nakapahayag. Og sila mibangon pagsayo sa pagkabuntag og ming-adto sa kamingawan sa Tikwa. Og sa nangadto sila sa husapat mitindog og miingon, "Pamatiya ako o Huda, og kamong mga pumuluyo sa Jerusalem. Tumuo kamo kang Hiyuba nga inyong Dios, aron kamo mamalig-on. Tuohi ang iyang manalagna o konpropita, O bosa, aron kamo manag-uswag." kini di ay mga balaang manalagna o propeta sumala sa pagpahayag sa Biblia patuuhan. Nga sa atong nasusi, usas sa balaang manalagna o propeta mao si David. Karon ang pangutana, Brad Deber. Si David ba sa pagpahayag sa Biblia natuman ba niya ang instruksyon nga giingon nga dili magdaghan og asawa sumala sa pagpahayag sa Biblia? Wala gyud Brad Ron. Sa ato pa kung wala, kung kwaon ta ang prinsipyo ni Bendilio nga kung magdaghan og asawa butakal, nining bahina si David mahimog yung magbinutakal Oo. atong basahon. Atong ipabor Brad Ron silang kaugalingong Biblia gapon. Pabor SDA gapon. nga Biblia dinhi sa unang Kronikas 14 bersikulo 2 ngadto sa 3 nagaingon. Og nakita ni David nga si Jehovah nagpahaluna kaniya nga hari sa ibabaw sa Israel. Tungod kay ang iyang gingharian gibayaw. Tungod sa iyang katawhan nga Israel. Dinhi sa 3. Og si David midugang pagbaton og daghang asawa sa Jerusalem. Og si David nanganak pa pagdugang og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. Karon kay sa Biblia Bendilio nabasa man nga si David nga usa ka balaang propeta, matud pa og si David midugang pagbaton og daghang asawa. Si David ba'y butakal? Ang pagkabalaan ba ni David nga propeta nawala tungod kay si David nagbaton og daghang asawa? Tubagana, nawala ba ang pagkabalaan ni David? Wala gyud. Wala. Nahimo ba si David nga butakal? Og naapa ka sa panahon ni David, usa ka nga muhingalan siguro ni David nga butakal ni David.
pagkadaghan ng asawa din kay mao ni terminong gigamit nimo pagkadaghan ding asawa butakal. Pagkadaghang asawa mawala ang pagkabalaan. Question kay si David nga balaan nga propeta nagdaghan mag-asawa. Nawala ang pagkabalaan? Basa sa Biblia nga si David nawala ang iyang pagkabalaan tungod kay nagbaton og daghang asawa. Karon, gawas kang David nga bala ang propeta hari pagyod. Hari ngayon tanon. Kinsa pa sa Biblia, Brad Robert, nga butang kini karon nga butakal tungod kay nagbaton man og daghang asawa. Kinsa pa? Si usa niya na si Abraham o Abram Bradron. Niya akong pagabasahon ang prueba sa Genesis kapitulo 16 bersikulo 1 ngadto sa 2. Lapos na lang na sa 4, pero ato lang ihugna-hugna, Brad Robert, ang pagbasa. Unahon ta pag-plus sa screen, ang kapitulo 16, versikulo 1 ug 2, unya atong isunod dayon ang versikulo 3 ug 4. Atong i-plus sa screen. Okay, unya ang Biblia atong pagabasahon atong ipabor SDE Bible. Oh, pabor yapon dahil sa ila. Okay, niya akong pagabasahon ingon nini ang atong matagad. Og si Sarai nga asawa ni Abram wala mag-anak kaniya og siya may usa ka binatunan nga babae nga Ehiptohanon og hinganlan si Agar. 2. Busa miingon si Sarai kang Abram, nakita mo na nga ako nahimo ni Hiyuba nga apuli. Mangayo ako kanimo nga dumuol ka sa akong binatunan nga babae. Tingali nga ako makabaton og mga anak pinaagi kaniya. Og gipatalinghugan ni Abram ang giingon ni Sarai sa 3 atong Atong ipadayon sa 3 ug 4. Oh, okay, gayon. Og si Sarai nga asawa ni Abram nagkuha kang Agar nga iyang binatunan nga Ehiptohanon. Sa tapos ang napulo ka tuig nga pagpuyo ni Abram sa yuta sa Kanaan, og siya gipaasawa niya kang Abram nga iyang bana. 4. Ingon ini. Padayon sa 4. Og siya miduol kang Agar, Sa og ato pa si siya Abraham. si Abraham. Nanamkon Si Agar. si Agar. Og sa pagkakita niya nga nanamkon siya, ang iyang agalon nga babae ginatan-aw niya uban ang pagtamay. Okay, so si Abram, sa gibasa ni Brad Robert sa Biblia, nga iyang asawa si Sarai, gipaduol si Agar nga binatunan ngadto kang Abram tungod kay wala sila'y anak. Gusto man gud si Sarai nga makabaton silang anak nya di man siya makaanak kay apuli man mo nang baog siya, baog. ang iyang binatunan nga si Agar mo iyang gipaduol dito kang Abram. Na Brad Deber sa Biblia. Nituman ba si Abraham ug sadyang nituman kay nanamkon man si Agar nakabaton ba sila anak ni Abram ug si Agar sumala sa Biblia, Brad Deber? Oo, Bradon, atong ipapabor dinhi silang kaugalingong Biblia is di nga Biblia nagaingon dinhi sa Genesis 16:15 nagaingon. Atong i-plaster gyapon sa screen. Og nanganak si Agar kang Abram ug ang usa ka anak nga lalaki. Og gihinganlan ni Abram ang iyang anak nga lalaki nga gianak ni Agar kaniya si Ismael. Oh, so sa ato pagawas kang Sarai nga asawa ni Abram, nakabaton og anak si Abram dito sa iyang binatunan nga babae nga si Agar. Nining bahina karon, butakal na si Abraham nining bahina tungod kay more than one daghan na ang mahitabo nga asawa ni Abram kay si Agar iya man nga nahimong asawa usab niini. O napaanakan niya si Agar tungod sa kagustuhan usab ni Sarai. More than one naman na, duha naman na. Bisag di pag-iinom at bisag dili pa termino ang asawa kay ikaw bitaw Mitchell Bendilio ang termino nga imong gamiton dinhi sa among magtutudo di man gid asawa iya man ang puyo-puyo iya man ang mga ipanglumpong mga babae. Basta kay ingon niya nga sistema si Agar karon nga na paanakan ni Abram nahimo niyang partner edi si Abram karon nahimo na pong butakal sama kang David. O tanawan ang imong sistema. Di ba mao na ang imong kagustuhan nga pagkadaghan butakal di si Abram karon butakal na pod. Nakaroon Brad Rini. Oo. Sa pagpahayag sa Biblia, gawas nga si Agar nga paanakan ni Abram. Kini si Abram mao man ang ngalan niya sa sinugdan, gilisan kini sa ngalan nga Abraham. O kini pod si Sarai, gilisan pod dayon ang iyang ngalan ngadto sa Sara. Ang prueba sa Biblia Brad Rini, Ani adini Brother Ronnie nga si Abraham
nagdugang siya daghan ng asawa, unya wala gid giusulat diha nga si Abraham butakal na kundi gipasidunggan niya sa Dios ug gihimo siyang amahan sa daghanan ng mga nasod. Dinhi sa Genesis kapitulo 17 bersikulo 5 ngadto 6 ang giingon. Og ang imong ngalan dili na paganganlan nga Abraham. Mao na ni siya nga kung giingon nga ilisan ang ngalan gikan sa Abraham ngadto sa Abraham. Oo. Okay? Kung dili si Abraham ang imong ngalan, kay ikaw gibuhat ko nga amahan sa daghanan ng mga nasod, og ikaw pagapadaghanon ko sa hilabihan gayud, og magabuhat ako og mga nasod gikan kanimo, og mga hari magagikan kanimo. Dayon, matod pa nga si Abraham, dili na nganlan ang iyang ngalan nga Abraham, kundi si Abraham na. Karon, ang pangutana naman, mahitungod sa kang Abraham nga gihimo na siya nga mao si Abraham. Ang iyang asawa naman nga si Sarai Bradiber, giilisan ba pud ang iyang ngalan nga Sarai ngadto sa Sara? Oo, Brother Ron, atong Okay. pagkapribahan din Ato sa ilahang gyapon iplastar. Oo, ato gyapon ipapabor silang kaugalingong Biblia, Brother Ron, is the nga Biblia dinhi sa Genesis 17 bersikulo 15 nagaingon. Miingon usab ang Dios kang Abraham, mahitungod kang Sarai nga imong asawa, dili mo siya pagahinganlan nga Sarai, kundili si Sara na ang iyang ngalan. Gilisan gikan sa Sarai ngadto sa Sara, og ang Abraham ngadto sa Abraham nga kini si Abraham nga mao si Abraham nakabaton og anak ngadto kang Agar. Nga kun atong undayunan ang imong pagpanabot bindilyon nahimo ng botakal si Abraham. Nakinibang gihimo ni Abraham nga nahimo na siyang si Abraham nga nagbinutakal sumala sa imong sinabdan bindilyo pagkadagag asawa. Kinibay ug atong tukion sa Biblia, Brother Ronald, supisente na ba o nagdugang pagyod si Abraham ug laing asawa niya? Nagdugang pagyod Brother Ronnie og laing asawa si Abraham. Og atong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Genesis kapitulo 25 bersikulo 1 ingon niini ang atong mabasa sumala sa Biblia. Iplastar gyapon nato sa screen. Display na to, okay. Og si Abraham mikuha og laing asawa. Og ang iyang ngalan mao si Situra. Nikuha siya og laing asawa na pud si Abraham gawas kang Agar. Ug nya ngalan daw mao si Situra. O di nagbinutakal si Abraham. Pareho silang David. Si David daghag asawa. Nawala ba ang pagkabalaan ni David? Butakal bas David? Si Abraham, nga matud pa sa pagpahayag sa Biblia, ang imong ngalan dili na paganganlan nga Abraham kundili si Abraham na. Ang imong ngalan kay ikaw, matud pa sa Dios nga balaan nga si Yuba. Gibuhat ko nga amahan sa daghanang mga nasod, pastilan. Kung ato ning istriktohon, ang Dios naghimog butakal. Kung maunay prinsipyo mo, bendilyo, og sa imong mga texter og sa imong caller, kinsa may nag-uyan ani, kinsa may nagtugot ani kang Abraham, di ba ang Dios? Kinsa nagtugot kang David, nga bala ang propeta, di ba ang Dios? Daghan mag-asawa. Tawhanon ni sila nga mga alagad sa Dios. Daghan sila kasawa nga naman malagi mabasa sa Biblia nga sila nga imperno, sila nangawala ang ilang mga balaan, ang ilang pagkabalaan. Diya makita ang imong sinabtan nga wa magkadimao. Nakaron. Kung balikan tang clippings mo, iplastar tas screen, paminawon ta, nga matod pa, balaan diay nang naglumpog babay, nya Dios pa, atong paminawan, ang imong pamahayag. Usa to, ang ipaawat sa Dios ang pagkabalaan. Balaan din ng naglugpog babaye. Unya Dios pa. Balaan din ng naglugpog babaye. Unya Dios pa. Usa to, Balaan baday kuno nang naglumpong og babay, unya Dios pa. Sa to pa para nimo pag maglumpong og babay dili na balaan, mawala na ang pagkabalaan. Di si David karon og si Abraham kay naglumpong man og babay, di nawala ang pagkabalaan. Og atong gamiton ang imong termino butakal, sila unang butakal, kinsa naghimo nilag butakal, ang Dios. Matanawar ang sinabtan mo. Pero ngano man sa dapit sa among magtutudlo, Brad Deber, nga naman sa dapit kang master nga itong gipaila nga katumanan sa Dios, Espiritu Santo, nga kung magisgot tag Dios, atong president si Hiuba, balaan. Nga naman, nga doon na may pagbaton,
og daghang asawa nga sa ato paganing giingon bisan pag dungagan pag himuon pag napulo ngadto sa 20. Kay wala na gisupak sa Dios, wala gidili na. Basta Dios na gani mo'y magbuot, wala na niya gidili ang pagpangasawa. Ang kadto hinoon, ang dili mga asawa, mo'y dili iya sa Dios. Mo'y iya sa yawa. Pero ang pagpangasawa, ang Dios mo'y nagbuot, ana. Pero na problema ka bindilyo, tungod kay nganong daghan, mao ni siya. Tungod kay pag-abot sa katumanan sa Espiritu Santo, nga among gipayla si Master Tomas D. Iyon Sr., nagbaton man siyang daghang asawa, haron nga ang mga bulgal-bugalon o yung mga yubitan nga sama ni musamot og pagyubit, kay di dawaton, nga nabali Dios nga ingon niya na. Naba sa Biblia, Brad Deber, nakasulat nga ang Dios magbuhat o sa kabuhat, nga ang mga mayubiton, o sana si Bindilyo o ang mga caller o mga texter, dili gyud mo tuo bisan pag dunay mo explain sama sa atong gibuhat. Naba sa Biblia, Brad Deber. Atong ipapabor brodron sa ilang kaugalingong Biblia Pabor gyapon. nga isde nga Biblia dinhi sa buhat 13:41 nagaingon. Tan-awa kamong mga mayubiton, panghitingala ug pangawagtan kamo kay sa inyong mga adlaw pagabuhaton ko ang usa ka buhat nga dili gayud ninyo pagatuuhan bisan pa kun adunay magasugilon kaninyo niini. Mao ni siya ang katumanan, mga higalag mga kaigsunan nini itong panahon karon. Ha? Nga ang mga mayubiton ug mga bugal-bugalon musamot sa pagyubit sa Dios. Ang kinsang Dios, wala lain ang among gipaila, ang katumanan sa Dios Espiritu Santo among magtutudlo. Bisag i-explain na namo kung magiskot tag Dios, nitugot gani ang Dios ngadto sa tao, hari nga tawhanon si David, propita nga balaan nga magbaton og usawa, wa man giingon sa Biblia nga nawala ang pagkabalaan. How much more ang Dios? Di lang gamuto lagi nga Dios ang among magtutudlo. Pero maghisgot tag Dios, kabut-an nimo ang Dios? Nga sa Biblia, ang tanan mahimo man sa Dios. Asang prueba, Brad Robert, sa Biblia? Ani Brad Ron, ang prueba, dinhi ako pagabasahon sa Mateo 19 bersikulo 26 nga Biblia ang pagabasahon ato lang gyapon ni pabor SDA Bible Seventh-day Adventist nga Biblia. Ato gyapong i-plus sa screen. Ingon ini ang nakapahayag. Si Jesus mitanaw kanila og miingon kanila, sa tao dili kini mahimo, apan sa Dios ang tanan mahimo. Kanang paggingon sa Dios ang tanan mahimo, way labot sa pagbilyo, ana? Way labot pakighilawas, kay kanang minyo na naman ang pakighilawas. Way labot, na ni-question na ba ka? Asa mabasa sa Biblia nga ang Dios magbinyo og makighilawas? Nasod na sa Mateo 19:26. Sa pagbawas na mo, asa pod, mabasa bindilyo, nga ang Dios dili pwedeng magminyo o dili pwedeng mangasawa. Nitubag ka? Di ba wa? Nga naman nga wa ka mo tubag, kay di na ni mo matubag. Busa, ayaw pa nga pagpangutana, kay kung mabaslan ka, di ka katubag. Samantalang ang imong pangutana, kaya na mong tubagon. Maglisod big tubag, ana? Dili, gid mi maglisod. Nga naman nami mga rason. Ikaw mo'y walay rason, ang mo korason. O niya mang hinambog pa ka nga, bright kas hermeneutic, nagtuon kas hermeneutic, pagsusi na to, nanaway pa ka din namo nga wala may hermeneutic, pagsusi ang hermeneutic, kay method of interpretation man na, tanan, nga mga nagwali, nagsangyaw, doon ay hermeneutics, di lang mag-uyonay, wa ka muuyon sa among hermeneutics, labaw nga wa mi muuyon sa imong hermeneutics. Tanawa sa imong pagkahambugirong hermeneutics, gipangutana ka namo, unsay si bonus lapida. Itubag ka? May laki mga ka? Be, unsay si bonus lapida. Oh, na, karon. Pero unsay iyang kinabuang ani mga higalag mga kaigsunan sa paggamit na Mos Mateo 19:26 nga ang tanan mahimo sa Dios, gilaras niya tanan. Apil na kung magdruga kuno, mahimo daw sa Dios ato ba ang Dios magdruga? Or unsa patong iyang gipanganlan kuno? Unya, iya pang giapil. Iya pa ming idilahig dito sa PBMA. Ang mga membros PBMA nga ningon gyud nga Dios mangud na ilang pag-ilapod kasi Kristo man lagi. Atong paminawan gani para nga diha tapod mo pasikad kog nagkadimao mo ning tawhana sa iyang pagtandi-tandi sa PBMA og diri kanamo atong paminawan ang imong tingog. May lakis hermeneutic Pastor Bindilyo. Unya, mao nay napoy mga grupo sa akong na
encounter ani igsoon nga ang ilang leader nadakpan ganito, namatay naman gani sa PBMI nga namata na yung mga news nga pag nadakpan to siya sa una, positibo nga sa droga. Akong itudlo sa ilang mga membro ingon nga, unya okay ra mo ani, nag-angkon man nga si Kristo unya na kuan man kuan man positive man nga naka-drugs gyud. Ni angkon man pud nga nag-drugs siya. O sa ito sa ilang pangulo, wala dili mabuhat sa Dios. Bisan pa na maura na kay gikan mo ang PBCM nga ang founder na gikan mo sa PBM. Maura na silang mga utoka. Nag-iingnan ko sa giingnan ko silang leader nga bisan pag maghubo maglakaw ilang nga Dios, di sila na mabugnaw kay ang tanan mabuhat sa Dios. Tarong bago ng utok. Atong nabati nga iyatang gi pariyo sa PBMA nga depensa po ng mga membro daw sa PBMA kay mabuhat lagi daw sa Dios bisan pa kunog mag-drugs nya iyang istorya nga katulad daw founder sa PBMA nga nag-drugs niya namo kuno siya mga news binakba naman nimo wani mo prubahe kami mo pruba na og na kay mga nahipos wani mo gipakita kami pakita nga si Ruben Ecleo Jr. sa diyang gi-interview iya gid po noon nga gi-accept nga siya nagdroga pero imo lang ihapak sa Dios ihapak na nimo na diri namo di na magsilbi unya matod pag i-question nimo ang usa sa mga membro sa PBMA nga niingon nga bisan pag maghubo kay mahimo niyang tanan ay mig idamay-damay. Tanawon ta na karon kun sa Dios ba nga sistema kun maghubo. Nya tinuod ka na. Mga membro sa PBMA namina mo tinuod na nga nagingon bisan maghubo ang inyong giilang founder Dios yapon basi nagyama-yama lang ka binilyo. Kay mahilig ra ba kag tumo-tumo? Mahilig ra ba kag yama-yama? Tinuod gina. Besulti kuno kinsa membro sa PBMA nagingon nga bisan maghubo pa na ang among giilang nga kuan Dios. Tuuhan gina po namo ng Dios kay nas 19:26. Bidaw sulti. Nakaroon na nita, atong ipuribahan nga, binaamba raman ang imo. Wa man imo ipakita gyud nga puriba gyud nga si Ecleo nag-claim nga siya nagdroga. Atong ipabati ang interview sa dihang nadakpan o ni-surrender ang founder sa PBMA nga si Ruben Ecleo Jr. Sa dihang gipangutan na po siya kung sa puyang duba. Atong paminawan. Dati na rin napabalitang gumagamit ng droga si Ecleo na hindi naman niya itinanggi kanina. There was ever some time na gusto niya na po mag-surrender? Maraming beses na. Ikaw ba yung nagda-drugs? Wala na po. Noong araw. Ikaw ba yung nagda-drugs? Wala na po. Noong araw. O, mao na siyang ebidensya nga imong giyaw-yaw bindilyo. Ha? Mao nang ebidensya nga imong giyaw-yaw. Wani mo suportari. Mas may ba may nakasuportar? Gipangutan na siya, nagda-drugs ka ba? Wala na, nung alaw. Tato ba? Niyagi gid siya sa pagdruga. Diyan mo nang ipahid basta mahimo sa tanan pwede magdruga ang Dios. Oy, ay may idamay kun siya nagdruga, wala na sa among magtutudlo. Wala na diri sa among magtutudlo. Ngano man? Kaya ang among magtutudlo katumanan sa Dios Espiritu Santo nasayod nga kanang pag-drugs bawal na kay kanang droga makadaot na sa lawas, makapatay na sa lawas. Mabuang ang tao nga magdruga. Sa Biblia ba Brad Deber na ay puriba nga ang Dios nagdili niya ng mga makadaot sa lawas nga mga tanom kay kanang droga tanom ra. Naba sa Biblia Brad Deber nga nagdili ang Dios niya na. Atong pagapribahan ba dron dinhi silang kaugaling ng Biblia is di nga Biblia Pabor gyapon sa ila. Deuteronomio 29 bersikulo 18 atong ipa-display sa screen no. Atong i-display sa screen. Tingali unya sa taliwala ninyo adunay lalaki kon babay kon panimalay kon banay kinsang kasing-kasing motalikod gikan kang Jehova nga atong Dios. Aron sa pag-adto sa pag-alagad sa mga Dios ni adtong mga nasod. Tingali unya kaninyo adunay gamot nga makahilo og ahinho. Matod pa sa pagpahayag sa Biblia nga adunay gamot. Tingali unya adunay gamot diha kaninyo nga makahilo. Og ahinho. Mga tamatang man ni sa tanom, yung na adunay mga gamot nga makahilo. Mao man ang drugs. Ha? Gikan sa mga unsa nga mga drugs, gibawal ba na sa Dios? So nasayod mi sa among pag-explain nga kung ang Dios sa Mateo 19:26 ang tanan mahimo, 19:26 sa Mateo ang tanan mahimo. Wala giapel ang katong dili niya kagustuhan. Ang topiko nga gisgutan dina mahitungod sa pagpangasawa, tungod kay ang pagpangasawa wala gidili sa Dios. Kung daghanon man sa Dios, mo question ka kung daghanon na niya. Pero kung mao lagi na nga para sa dili mga magtuto tungod kay gidaghan sa among magtutudlo, dili na sila mo ila.
og Dios si Master. Pero wa sila kahibalo nga naa sa Biblia po, gipahayag nga mao ni ang usa sa paagi sa Dios nga ang mga mayubiton or mga bugol-bugalon mosamot sa pagbugol-bugal sama nimo binilyo og sa imong mga texter og sa imong mga caller. Busa ayaw iingon nga akong magdroga Dios na og sila man pananglitang nagdroga, sila na ayaw idamay-damay ana ila to. Kay dili sila nas kamaturan. Unya matod pa nimo ningon ang mga membro sa PBM nga bisan pag maghubo, tuuhan gyapon nga Dios. Magsilbi ba sa Biblia? Iya ba sa Dios ang paagi nga maghinubo-hubo, nga maghubo sumala sa pagpahayag sa Biblia, Brad Ronald? Iya ba na sa Dios? Ani Brad Ron, akong pagabasahon, ipabor lang gihapon ako dinhi sa Biblia nga SDA Bible. Dinhi sa nakasulat ang pulong sa Dios. nga Ang- Biblia. Ang pulong sa Dios nga Biblia, ato na pong ipabor niya atong i-plus sa screen ang pagpahayag sa basahon ni Brad Ronald nga atong gisusi kini bang paghubo. Ani Brad Ron, Iya ba nis Dios? atong pagabasahon dinhi sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios Ang pulong sa sa Biblia. Dios na Biblia. Sa pagkawas ni Jesus, Sa Lucas 8:27. Lucas 8:27 gingon. Sa pagkawas ni Jesus, gisugat siya sa usa ka tawo nga gisudlan sa mga daotang espiritu. Kini nga tawo kanunay hubo ug wala na mupauli sa iyang balay nga anaa sa lungsod. Didto siya magkanunayan sa mga langob nga lubnganan. Kinsa kining paagi nga maghubo, iya bas Dios dili iya sayawa matud pa Daotang espiritu. Daotang espiritu pagkakita niya kang Hesus misinggit siya og miluhod sa iyang atubangan unya misulti siya sa makusog nga tingog. Matud pa dinhi sa pagpahayag sa Biblia sa gibasa sa kauban nga ministro sa Lucas kapitulo 8 bersikulo 20 city sa pagpahayag kun balikan ta sa pagkawas ni Jesus gisugat siya sa usa ka tawo nga gisudlan sa mga daotang espiritu ato payawa kini nga tawo kanunay hubo og wala na mopauli sa iyang balay nga anaa sa lungsod. Asa ang sistema nga maghubo? Sa Dios ba? Dili iya sayawa. Busa kanang Mateo 19:26 kun ang giingon nga sa Dios ang tanan mahimo ayaw ilaras tanan. Kaya ang pagahimuon sa Dios nga mahimo niya ang tanan, way labot ng hubo, way labot ng mag-drugs. Kay dili gusto ana. Ha? Ato i-plus sa screen pa doon ang Mateo 19:26. Atong ibalik sa screen ang Mateo 19:26. Nga mao na nakasulat din na kay mao na gi counter po nining pastor sa Sabadista nga matod pa niya. Ibalik ta sa screen ang Mateo 19:26. Si Jesus midugaw mitan-aw kanila sa og miingon kanila sa tao dili kini mahimo apan sa Dios ang tanan mahimo. Pagingon sa Dios ang tanan mahimo kadtong tanan nga iyang kagustuhan og dili supak sa iyang kabubuton. Supak ba ang pagminyo? Bebasa nga nagdili ang Dios sa pagminyo. Di ba ang mabasa ang nagdili sa pagminyo mao ang tuluhan sa yawa? Og daghan man kunay Dios nga mutugot mawa di ang pagkabalaan nga na may Dios nga nagtugot. Kung ang Dios na muhimo, mawa di ang pagkabalaan. Bebasa. Nga kung ang Dios magdagag asawa, mawala ang pagkabalaan. Kaya nabasa naman nga Dios balaan. Pitok-pitok ng mata nimo. Nakaroon. Yata. Gawa sa tao nga tawhanon ha, hari. Nga nabasa ta sa Biblia. Ang mga manulunda or anghel gingon po nagtao. Asang prueba, Brad Rene? Anya ang prueba din ni Brother Ronnie dinhi sa Daniel kapitulo 9 bersikulo 21. O sa nagasulti pa ako sa pagampo ang tao nga si Gabriel nga akong hikit-an sa pananawon sa sinugdan sanglit gipalupad sa makusog mihikap kanako sa panahon nga haduol na ang panahon sa paghalad sa kahaponon. Sa ato pa sa atong nabasa Brother Ronnie nga si Gabriel tao. Sa ato pa si Gabriel tao. Kini ba si Gabriel nga gingog tao sa Biblia, Brother Deber? Anghel o manalagna ba di o dili? Anghel gina siya. Bradron, atong pagapribahan sa ang pulong sa Dios nga Biblia dinhi sa Lucas 1:26 nagaingon sa dihang unom na kabulan ang pagmabdos ni Elizabeth gisugo pag-usab sa Dios
ang anghel nga si Gabriel nga moadto sa Nazaret nga usa ka lungsod sa Galilea. Busa si Gabriel nga gingog taw usa ka anghel. Na kining anghel Brad Ronald, unsa ba ang kahimtang nila tali sa Dios? Kinibang anghel labaw sa Dios o mga sinugo sa Dios? Mga sinugo ni sa Dios Brad Ron kining gitawag nga anghel. Asang prueba? Ang prueba akong pagkabasahon dinhi sa Biblia na ang pulong sa Dios dinhi sa nakasulat sa Hebrewhanon kapitulo 1 bersikulo 13 ug 14 ingon ini ang atong mabasa. Ug bisan kanusa wala pagayoy anghel nga giingnan sa Dios nga lingkod dinhi dapit sa akong tuo hangtod mapailalom ko kanimo ang imong mga kaaway. Dili ba nga ang mga anghel, mga espiritu lamang nga ginasugo sa Dios nga mutabang sa mga tao nga mudawat sa kaluwasan? Busa, ang anghel, mga sulugoon sa Dios. Usa nga anghel nga atong nabasa sa Biblia, mao si Gabriel nga gingon pud og tao, pero tao siyang dili yutanon, kun dili tao siya nga langit doon. Sulugoon sa Dios, so dili pwede nga ang anghel mulabaw sa Dios, kay sulugoon man sila sa Dios. Pangutana, Bradiber, kining anghel nga gingog sulugoon sa Dios, makahimo ba sila sa pagpangasawa o dili? Makahimo gid Brad Ron atong pagkapribahan dinhi sa The Bible, James Moffat Translation nga Biblia. Nagaingon dinhi atong ipla sa screen, no? Atong ipla sa screen. Oo, nagaingon. Now, when men began to multiply over all the world and had daughters born to them, the angels, itong punto, the angels, Anghel. noticed that the daughters of men were beautiful, and they married any one of them that they chose. Kung ato ning binisayon, karon sa dihang ang mga tao midaghan sa tibuok kalibutan, ug daghan silag mga anak nga babay. Ang mga anghel nakabantay nga ang mga babayeng anak sa mga tao, mga maanyag, ug gipangasawa nila bisan kinsa nga ilang napili. Tanawa sa gibasa, ang anghel nga mga sinugo sa Dios, sulugoon sa Dios, nakahimo sa pagpangasawa. Unya ang Dios na hinoon nga mooy agalon o labaw dili makahimo. Unsa man ang matangas Dios? Malupigan lagwar siya iyang mga anghel. Ang mga anghel sinugo. Nasa Biblia ba, Brad Rinid? Ang sinugo ba mulabaw sa nagsugo? Ang ulipon ba mulabaw sa iyang agalon, Brad Rinid sumala sa Biblia? Sa Biblia, Brother Ronnie, ang sinugo dili gid labaw sa nagsugo. Atong ipla sa screen ang pagabasahon mo. Dinhi sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 24, akong pagbasahon nga Biblia is the Bible. Ang tinun-an dili labaw sa iyang magtutudlo ug ang ulipon dili labaw sa iyang agalon. Musa kung ang magtutudlo o agalon labaw, kung ang iyang sulugoon o ulipon nakapangasawa, siya lugar nga labaw dili makahimo sa pagpangasawa. Tanawa ra ang sistema. Unya, unsa man, kumusta man? Naglisod big tubag bindilyo sa imong mga yaga-yaga uban sa imong mga caller ug texter? Diyaw. Ang imong mga pagyaga-yaga, ang imong mga pagbinastos atong paminawan, kon maayo bang paminawon sa iri, og sa imong mga sumusunod, og sa imong mga listener, og sa imong mga caller atong paminawan? Okay, paminawan tang tingog mo. Atong ipa-play, no? Sa Oh, screen. atong ipa-play ang imong tingog, Mitchell Kayo Bililo. ba nga, unsay daganan sa tao na ang Diyos nakikhilawas niya? Patayng tao, ang Diyos nakikhilawas niya. Patayng tao. Yaka maglabing-labing mo na. Ano magtayon, maglabing-labing mo na. Mingon ang iyang asawa, O Diyos, O Diyos, O Diyos, butangi Diyos, O Diyos, butangi Diyos, O Diyos, butangi Diyos, butangi Diyos. Patayng tao. Digod ka po yan. Digod ka po yan ng Diyos. Digod ka po yan ng Diyos. Lupit pa po kay gitabangan o pulo kabuk lalaki ana o sa kababayi. Okay. Atong nabati ang imong mga pagbinastos, mga malaway. Nindot paminaw. Imong experience, imong ihapak diris among magtutudlo. Ato lang ipa-confirm sa mga naminaw nga mga asawa. Ingana ang buhaton ninyo inyong bana og pakighilawasan? O ikaw ra gid bindilyo imong partner ana mo imong gipahi diris among magtutudlo. Nganingon imong partner og makighilawas kasi imong partner. O bindilyo, butangi bindilyo.
Unya unsa pay kabuang nimo? Matud pa nimo nga ang Dios luoy kay ang babay, mamatay ang babay kay ang Dios dili kapuyan. Tanawa ang mga paglinaw ay nimo, mo nay nangalagad og kamatuoran? Mo nay nangalagad og Dios? O nangalagad kas opposite sa Dios nga maong yawa? Mo nay sinultihan sa nagprograma sa tingog sa kamatuoran? Sus pakauwaw ka man lang in taon oy. Do? Sa Biblia, Brad Diber, kini bang mga magsultig, mga malaway, unsa gipahayag niini? Tarong o buang? Nabuang gid bradon. Na. Ang gigamit diring termino sa Biblia dinhi atong pagabasahon kining Kristohanong katilingban nga Biblia dinhi sa panultihon 19:1 Atong i-plus sa screen. no? Mas maayo pa ang kabus nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa buang ug malaw-ay sinultihan. Kini di ang malaw ay sinultihan nga nabati nato diha kang Bitzel Bindilyo, buang ang pagpahayag sa Biblia. Kini di ang buang, magahimo sa malaw ay nga sinultihan. Nga matod pa niya sa atong nabati. Ang Dios daw di kapuyan. Wa niya butangig sitas, kita'y butang sitas, isplasta lang sa screen. Munang ingon siya, luoy kuno kayo ang babae, kung makighilawas ang Dios, kay ang Dios kuno dili kapuyan. Mamatay kuno ang babae. Unyag mamatay ang babae, nga nang maingon man ka, o Dios, butangi o Dios, butangi o Dios, nga sayod man day ka, nga mamatay ng babae nga pakighilawasan sa Dios. Atong i-plus lang sa screen. Aron makita nila, nga kumauning tekstuha, diri niya nagikutlo ang iyang paggingon nga, ang Dios dili kapuyan. Ha? Munang matingala ta, nga di man day kapuyan ang Dios, nga nang mugamit kas termino, nga tos babae, nga butangi ko Dios, butangi ko Dios. Unta to, imong buhaton, moingon ka nga, Dios, ayaw Dios, kay mamatay ko Dios, kay dili ko kapuyan, maunta na ibuhaton ni mo do, Bindilyo. Tanawa dadi, nikamurit siyang agi mo. Ha? I-plus ta lang sa screen. Unya, paguman, ningon man ka nga ang Dios dili kapuyan, mamana, yung gikuha. Gawas nga ang Dios dili kapuyan. Sa Biblia ba, Brad Adiber, ang tao po dili kapuyan, Brad Adiber? Oo, dili ato sang mao na siya ang prueba no sa Isaiah 40. Atong isunod, 28. ang sunod nga teksto nga ang tao po, gawas nga ang Dios dili kapuyan, ang tao po dili kapuyan. Oo, atong ipapabor silang kaugalingong Biblia bradron is di nga Biblia sa Salmo 105 versikulo 3 kama 37 na nagaingon. Atong i-plus sa screen. Atong i-plus sa screen. Salmo 105 3 versikulo 37 nagaingon. Managhimaya kamo sa iyang balaan nga ngalan. Papaglipaya ang kasing-kasing ni adtong mga nanagpangita kang Jehova 37. Iyang gipagula sila nga may salapi ug bulawan ug sa iyang mga banay walay mausa nga maluya nga tao. Sa banay sa katawhan sa Dios gipahayag nga walay usa nga maluya. Karon pangutana, ang tao di man pud maluya og magminyo tuloy pud kayong babae Binilyo. Ha? Kay di man pud maluya ang tao, patay pud ang babae. Tanaw rang sinabtan nimong malaw ay og sinultihan nga buang sumala sa pagpahayag sa Biblia. Unya ningon man ka nga di maluya ang Dios ug mabasa namo nga maluya. Usa man undang kagwali? Basahon ko sa Biblia gyud ang prueba nga ang Dios maluya. I-plus lang sa screen, basahon na to, mga igalag, mga kaigsunan. Isaiah Kapitulo 1, versikulo 13, ngadto sa 14, ang akong pagkabasahon sa SD Bible gingon. Ayaw na pagdala og mga halad, nga kawang lamang. Ang insinso may usa ka dulumtanan, alang kanako, ang bagong bulan, ug ang adlaw nga igpapahulay, ang pagtawag sa pagkatigom, ako dili na makaantos uban sa kasalanan, og sa mga maligdo nga pagtigom ang inyong bag-ong mga bulan ug ang inyong tinudlo nga pista gikaligot-gutan sa akong kalag kana sila o sa kakasamok alang kanako ako matud pa sa Dios gikapuyan na sa pagdala kanila. Kapuyan man lagi ang Dios. Hain o sa nga gikapuyan sa pagdala o sa pagpatuman na sa adlaw igpapahulay nga mo inyong gituman-tuman. Gikapoy na ang Dios ana inyong gyapon gipapadayon pagtuman. Hain pa naapa sa Karyas 11:8 sa SD gyapon nga Biblia. Nasa plus sa screen. Kapuyan man lagi ang Dios. Nya dito ka istorya para lang gyud nga makabinastos ka og makahapak ka sa among magtutudlo. Unya buhat-bata na mong istorya, luoy kayong babae ba? Unya mingon ka, o Dios, butangi o Dios, o butangi o Dios. Imo nang kalakis imong experience. Binuhata na niya bradron. Binuhata na ni mudo. Ayaw ipamahi diris among magtutudlo.
daghan paunta kayo mga igtutubag namo kay daghan kag pangutana pero unsa limitado man ang oras. Sufficiente na kaayo nga nakatubag may tungod sa ang Dios ba mga asawa? Ang tubag pwede nga naman. 19:26 makahimo ang Dios sa pagpangasawa. Unya, kung ang Dios magdaghan, mawala ba ang pagkabalaan? Dili mawala ang pagkabalaan. Kaya kung mao pa unang-una si David, nawala na pud unta ang pagkabalaan yan. Napupos na ang oras na mo. Kami manginaot nga sabtan ninyo ang kamaturan, sundin ninyo kami sa sunod nga Domingo. Kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa magtutudlo. Master Tomas D. Ihunyo Sr. ug sa Executive Vice President Reverend Charlie Ihunyo. Kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Ingon man sa kaubang Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba. Ug kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. O kiniusap si Brother Robert Consad. Kinasab si Brother Rene Telbrico, mingon, dagan salamat sa iyong pagtanaw o pagpaminaw og maayong Domingo kanatong tanan.